Pakpaki si Jollibee. Dayon ta kay para mahuman kay Luoy kay si Jollibee. Mayor, pwede na lang mo ato. Adis dong ang plagtanon, Oh. ay? Pwede sa ano? Ako ikaw si Dol, si Dr. Sa. Ano naman? Nangay, gusto ko tayo. Si? Diya, tiyan. Alas tiyan. Dali na, si Tom din na si Ate Emire. Uy! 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 Iyo ka, uy! Iyo ka bata naman, uy! Oh! Iyo ka bata, uy! Tayo na lang, oh, anay nagpatimbang. Oh! Gusto ko pipin, ingon na nga. Gusto ko rito. Gusto ko. Sabari daw. Magutan na rin ron kayo. Wala na nagpatimbang, oh. Ato na Jollibee. Reyes, ato siyang tagaag masipang palakpakan. Ano ta? Ma-arrange na to. Okay, grade 2. Asa ang Mayor Mikoy Reyes. Pakpak sa babaw. Okay na. Usap. Hip hip. Hooray! Katauran sa ato ang mga bisita sa tanan nga niya karon dire no. Una og labaw sa tanan sa ato Binilanggang Mayor. Honorable Mikoy Reyes, palihog ta akong pakpakan. Dito padulong sa eskwelahan mo to'y padulong proper. Padulong mo dito kasama to padulong Mariulos. Padulong Dadyangaw. May gani kay nakauna-una ko iko di naman ni maundalanan ni. O guba na makainin dalan so di balik na sa midiri. May ato ang mga kabataan sus murag nindot pa kay sila tanawon na kay excited makaayo. Oy mga ginikanan ipaliw ko palandongin ninyo mga anak kay gagmay pa na ha. Puno niya na. Puno niya na. Di ba? Okay. Una sa tanan mga katahuran sa ato ang barangay kapitan, Kapitan Isagani ug sa iyang mga ni Mayor. Ako lang kaghangyo nga dili ta magkagubot labi na ni gawas ni Jollibee kay ang pagkaon igo gyud ninyo sobra pa so dili magkuan ha dili magtudlanay follow ra gyud mo instruction aning murag si Jollibee ha so mayong utto so daghan kay salamat. Nagyayaya ang sino nga mapakalit na ako na nga ang punta lakas lahat Anjo, apil dito Anjo. masaya sa Apil para panington ka. yan ang feeling kapag bida ang saya bida tayo sa bida ang mata sa Jollibee na tayo mas tumog mas masaya sa Jollibee na tayo walang iba sa Jollibee bida ang saya dito lahat bilang pinagsama saya na sige na lakas lahat
video na kaya sila masawa. Hindi pa mabalak kay napay na yung programa. Sila ito ang mayor. So, we hope so